Sanglit mosulod na ang bulan sa Marso kung asa ginaobserba ang Fire Prevention Month. Karon pa lang nangandam na ang usa ka barangay sa poblasyon area sa Cagayan de Oro City aron mapangandaman ng mga posibleng insidente sa sunog. Sayron ta ang ilang proyekto pinaagi ni ining balitang barangay. Mga fire extinguisher nga anaa sulod sa protektadong butangan ug anaa kilid sa dalan, kini ang bagong proyekto karon sa Barangay 10 Poblasyon sa Cagayan de Oro City isip ilang pagpangandam sa bulan sa Marso nga giilang Fire Prevention Month. Tungod sa maong bulan, sagad mahitabo ang mga insidente sa sunog. Matod ni Barangay Chairman Christopher Calunod nga ila gyud gigahinan og budget sa barangay ang nasangpit nga proyekto. Sanglit nasayod sila nga importante kini aron mapugngan ang sunog. So aduna tay 30 kining naa karon nga kita niyo nga sa box siyam na kabuok. So ang naiisa na sobra kay ang capacity niya ana among gihimo nga box ko diha siyam. So natay isa pod nga gi-standby dinhi sa barangay. Gani dili matod pa kini ang unang higayon nga ilang giprioridad ang pagkuha og mga fire extinguisher sanglit sa milabayng tuig pa namalit na sila. Hinoon ila lamang kining gipamutang sa mga kabalayan sa ilang mga barangay officials aron ugaling adunay sunog daling magamit sa mga residente. Apan karon tuiga sanglit dili matagna ang sunog, ilang giprioridad nga mabutangan og fire extinguisher ang kilid sa kalsada nga accessible sa tanan. Panangitan pohon si bako og naay mga trahedya, diretso na nila mabuak ang kining fire extinguishers. Mabuak ang sa amin then makuha nila ang fire extinguishers para makaresponde pod sila dito. Padayon sab ang koordinasyon nga ilang ginahimo karon sa BFP aron mahimong hanas gyud ang ilang mga residente sa paggamit og fire extinguisher ug galing adunay sunog. Lipay sab og dakong garbo ang gibati sa Barangay 10 Council sanglit sila ang labing unang barangay sa syudad nga naka-inisyatibo sa maong proyekto. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.